sa 13 sa tad 9 kay unya misulti si Jesus kanila niini sabi nga na may usa ka tawo nga may kahoy igera diha sa iyang parasan niadto siya aron pagpangita og bunga niini apan wala siya nakaplagan busa niingon siya sa iyang hardinero tan-awa ra tulo na karon ka tuig nga nag-anhian ako dinhi aron pagpangitag bunga niining kahoya apan wala gayud ako'y nakaplagan bisag usa. Busa putla kini kay nag-usik lamang sa katambok sa yuta apan ang hardinero mitubag pasagdi una sir bisan nining tuiga na lamang kay akong kalutan ang palibot sa punuan unya og unya akong abunuhan kun mamunga kini sa sunod tuig maayo apan kun dili ipaputol kini. So base sa akong pagsabot ni si Jesus man diri kay nagkuan siya base sa diri sa sulat si Jesus kay nagkuan nag-sur sa pila ka tuig apan wala gyapon siya nakita nga bunga. So base sa akong pagsabot ani as a Christian kita dugay naman ta dira sa Ginoo apan wala gyapon ta nag-mature. So mayon si Jesus niya dapat kanang kuan na jud kanang tanggal kanang putlon ay kanang para ang kaning kuan kay miingon siya tagaan pag chance apan kung more gahapon ta na wala gihapon magtubo ana more gahapon atong binuhaton sa kalibutan sad ako na igo gihapon ani yo kita tanong ako bisan ako na igo kuan matanggal na gud ang pangan sa kasalanan nato. Amen.